apay kasjay. Araramido ko matamaming nga kabailak bilang asawa ka ama. Baka damdama, panaganan da kati Andres di Talawin. Na-break mo na ka di Andres di Sayan. Una yan, nagdago mga ating abakay. Sana all. Agsibsibog, Ay, apo. tugtudo. Hindi mo lang umot talaga na nga talaga. Sabi ting. Baglang na madirong marsona. Kima sa atin, George. Ano ba? Bak! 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 Apay Andres, kasta tarupam. Tsaka anatas ako nga dalam. Ni bakit ko nga may baak? Oo, apay ni bakit mo? Yung purwak namin nga gamit ko diwar. Sana pinagtalaw. Nagkasangin nga pinagbiyagen, George. Atan to kahit mga asawa kang tuming aminti, dalahin na nga fighter. Kasanutat tati po may akong baak. Ang tamang pelang ordio balay. Madin sa atan na pasamak kanya ma. Oh, minum ka pala danaw. May tao ti tumbler mo ah. Nyatatak na tao eh. Highly. Highly. Order mo di TikTok. Search mo di Highly. Tapos, ikaw mi di yellow basket. Samon to i-buy now. Ato ti pagpilyang makulay. Nice. Nung napaot mga ruti lamis natin baak, madingag baw-baw. Wala. Nagpapanag. Talual daw bago nga bumaaw. Kung mayat ano kasi baak, baka nanginataw eh. Nalaka lang ata. Kayang-kaya na jubol sa mata. Awang mga ruti paggatang ko. Kanya lang ato yan. Agad tukad ka tiktukan. Sige, kanyang latan. Tagumatang akto ulitin. Kasi ka mag. Basta ah. Salamat na baak. Anang nga rin planom tantan, Rice? Medyo ka mo baak. Apay nga pinagtalaw na ka ni bakit mo? Medyo ka mo baak. Puro kamit jak amo. Posible mit ana, patalawin na ka di nga wan gapuna. Gusto nga yung baak. Pag sampot ko di balay ka, kaungot ang dagos ni bakit kaon. Madinak pa nga pinagsaon. Anang nga rin tiga po, no apay pinagtalaw na ka ni bakit mo? Anong kami na yung bagana ni bakit kaon? Ay, wan. Yung bagana kit di nga dati babae kaon. Tapos, ano pa yung bagana? Ampay, investigador kang baak, tadabang ka mamaminahin. Maday. Madi magayam. Malakyan ka lang at ismuso. Damdamag la kanyam, chismoson. Siyempre, damagak ta concern na kanyam. Baak. Siguro, pag chichismisan na kami kaya karuba min, kapag pinagtalaw ko. Baba, magadi nga chismosa. Madi nga makatulong agad ti problema yung agasawa. Sa bagay, maglangan ng tarataka. Kuna, alangan nga bye-bye ang ka. What are friends to kung naman? Gusto nga di ko yak talagang balay mga baak. Win na, Andres. You're always welcome here. Basta 1 month deposit, 1 month advance. Ay, gusto sa bam. Pinagtalaw na lang ni bakit kaon, kasta ka pa'y kanya. Ang ako ko lang mita, Andres. Yunig mo nga kita gamit mo. Mas lang nagtatakaw, tirabong. Ayos. Tuloy ko man dyan, aramidik. Piman mo na, Andres. Ano nga tate aramido? Andres, napay hanap ang panunutim ka sa tarupam. Agiti kami na ginakbaak, mapampanunot ko. Lalo jubing ko, pag sangit-sangit aja nung madi na makita. Kita na pa yung ko akaim dito. Kita gawit ka na.
Hindi pa lang baak. Naputot pala tulo ni bakit ka. Baka matagbat na ka, jay. Urahin talang nga bumawa di ulo ni bakit mo, ta mapanak to di balayaw, ta katungtungin ni bakit mo. Agitaman baak. Si kantumik nga main, tilaan niyan niya tibo Brahim. Tata, nagapa kayo lang nga agasawa. Baak. Madyak matanggap pa yung pulong na ilakay. Kasanong order kami din tatata. Baak. Naging nayos kami to ni bakit ka. Mabaling nga subyanan tagi yung gapaw. Woy, takitan taman ti paglalaingan na gijay. Baak. Ano na tanong apanantan? Kay bagbagam lang nga tunumayat kayo ni bakit mo. Ayong gaya mo ya. Baka numaamuan na ni bakit mo aja rami din ta, lalalo man nga makaungit kanya majain. Sa bagay. Gusto ta ko nam. Pag maumawin ta pa ilang ajay, sa tanto subyanan na gijay agapo. Gun man latan. Yung nasakit talaga na akong kubaak. Hanapay nga orte maramidan ta, nangyari na ang di dapat mangyari. Mistake adi nga naramid kubaak. Nagapa kami tuloy ni bakit ko. Pasensya ka na Andres, basol ko atoy no kapay nagapa kayo ni bakit mo. Si kantumo nga amin. Kapay, pinilit ka nga ramide majay. Maday. Baam ka dita, makasulit tan tumit lang. In the right time, in the right place. Naggalas si Kastoy baak. Nagalas nga talaga ah. Si Kaman ti maninlimada nga, pinatalaw. Apay kasjay. Araramido ko matamaming nga kabailak bilang asawa ka nama. Di ka man nagdram-drama to isang wanak Andres, madim nga bagay. Kaya drama kya. Ibagbagak lang mo. Amo man Andres, Ano di baak? no agsurat ka di MMK, italang buhay mo at abiyag mo. Awan mga tarol mo. Mo. Sampay mo baak? Si Kaman ti maninlima patalawin ti asawa na. Tapos dapay mulmuluong na, sinungar mga tikas day. Ukis ti sa bambaak. Nakarkaro ka pa'y. Baka damdama, panaganan da ka ti Andres di talawin. Na-break mo no ka di Andres di sayan. Animal ka nga talaga baak. Nagkaro ka mo kanya kaon. Nagpay sumit ah. Nagadulagi nga mumong. Mapantaman na ta di likudin. Baak. Pinakuhaan ta dito uy. Nagsapol ta ti pataw. Dagitaman. Celebrate ta di pinagpatalaw na kanyam ni bakit mo. Animal ka nga talaga. Naragsak kan sa akin nga pinatalaw dak. Dimsa nga kayat, with 2x2 pa yajin. Gun man latan. Nabayaga mo lang madina kayo ng tara kayo. Kahit nang tumalagayam, nagadupay lang nga saong. Nay baak. Adi nay pataw. Napay ka ko tiliwi mo na. Kutulungan namang tunggal na talalis daw. Tan. Kaya mata, napay kailangan pa tikadwa. Baak! Baak, nakatagil ako. Baak! Di, nagtakol bagina, baak. Napay ka ko party mo na. Apay si ka, ano ka, Papanak dumiskarte ti arak. Dapat pagsampit ko, naluto atan ah. Ano yan?